Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama. O ato na po i-upload ato ang Palamay Drama Compilation Part 119. O ato na pong sundan mga listeners no, o upload. Kay nakaabot man siya og 1 hour para magabawi na po ta mga listeners no. Kay taod ro batang wala naka-upload. Sige na to balik og edit kay nakapiray jud no. Karon mamawi jud ta. Sa dili pa ta magsugod mga listeners sa atong drama, magbasa na po ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload na to nga part 118. Atong basahon ang first comment ni Jude Plistico. Idol, salamat na sad idol sa imong new upload. Dingaw na sad kaayo mi ani idol. Padayon gapon idol. Mubagyo og mubaha man og mulinog pa na idol. Padayon gapon idol sa init timong drama. Believe jud kay ko ani ni Jude Plistico no. Uptik kay ni siya mo comment no. Salamat jud sa imo Jude Plistico sa kanunay nimong pagsunod sa atong mga drama ug sa imong pagwa-skip pud no. Salamat jud kay simuda dako na kay natabang simo sa ako ano nga makapadayon jud ta sa atuang mga drama no. Ganahan sa tag-edit no kay naadjud ka no ga suporta pirmi. Usmo na ko Jude Plistico, salamat jud si imo dia. Si Oscar Abaydog, salamat na sa idol. Salamat jud pud no. Oscar Abidog, na-jud ka pirmi po no, ga suporta o gasunod sa atong mga drama. Si Dilsam 99, salamat sir idol, ang akong giatangan nga new upload gahapon pa, just now pagayod na ako na open akong YT. Sama sa gihapon while nagtrabaho padayon ko paminaw sa imong makalingaw nga drama. God bless you and family. Ganahan jud kay ko ani ni Dilsam 99 no. Nga pirmi dyan ka sunod no o kugyan dyan ni siya mo comment no mao dyan ni makapadasig sa ako Dilsam 99 no nga sa imo ang pirmi pag-comment no salamat jud kayo isa jud na akong basihan sa akong pag-intro vlog. Salamat pud no Dilsam 99 sa imong pag-skip dako na kay nang tabang sa ako nga makapadayon gapon ta no sa ato ang mga pagpaningkamot nga sa pag-edit sa atong mga drama no. Usbo na ko Dilsam 99, salamat jud kayo sa imong kanunay nga pagpaminaw sa ato ang Palamay Drama. Si Mario Libre, salamat idol sa new upload, gahuwat jud ko sa imong mga drama, nice kayo. Salamat jud kanimo diha pud no Mario Libre. Marlon Royo, emoji ra ni si Marlon Royo no. Salamat pud nimo diha Marlon Royo sa imong kanunay nga pagpaminaw pud no. Pirmi. Si Virgilio Balanay, salamat na sa idol sa new upload. Kanunay kami naminaw mga drama, di pa nasad mi ani idol. Birahi Bumbahi. Salamat jud kanimo Virgilio Balanay. Nga naadjud ka pirmi pud no, ga paminaw sa atong mga Palamay drama, maski sandumanan ga paminaw ga pud ni siya no. May pagpaminaw dia Virgilio Balanay dia sa Surigao Sur. Salamat jud kay si moa. Si Gina Carmen, thank you, idol, for new upload. Salamat po kanimo Gina Carmen. Si Cathy Bando, salamat again, idol. More drama pa. Salamat po, no, Cathy Bando. Si Isabel Sirna, nice jud, idol. Si Richard Isko, lingaw na sad mi paminaw. Salamat kanimo Richard Isko. Si Alpi Lucina, kini ganahan na mong drama, idol. Salamat po sa bagong upload. Salamat po kanimo Alpi Lucina. Si Ma'am Balbina Tapalis, salamat sir. Bisan ulahin ako makakomment nimo. Pero padayon ko gasuportan mo sir. Ug amping dia pirmi sir. Siyo. Amping po dia no, Ma'am Balbina Tapalis sa imong sa imong trabaho sa laing nasod no. Ganahan ka pong kuan ni Balbina Tapalis no. Naadjud ni pirmi ga suporta sa ato ang pagpaminaw sa atong nga drama. Salamat jud sa imo dia Ma'am Balbina Tapalis. Si Brian Ortigal, malingaw na sa mi idol, thanks kayo sa drama. Salamat po kanimo Brian Ortigal. Si Hilin Basil, pirmi kayo may malingaw idol, basta imong mga drama na makalingaw jud. Sige mi katawa. Makalingaw jud tinuod ni atong mga drama no. Salamat kanimo Hilin Basil. Si Crystal Leo, nice pala mga drama idol. Salamat po kanimo diyan no, Crystal Leo. Si Nila Dayano, thank you Adol for another upload, super funny and comedy. Salamat jud kanimo dia no. Nila Dayano. Si Bobby Karel,
Padayon ng idol o upload permi ko kasunod sa imong mga drama makatawa jud mi. Salamat pud kanimo diha no Bobby Karil sa kanunay nimong pagpaminaw sa atong palamay drama. Si Dennis Moral, more drama pa sir, enjoy paminawon. Salamat pud mo diha no Dennis Moral. Si Lucy Silma, ayo sir idol, lingaw na sad ming paminaw sa new upload nimo. Salamat pud no kanimo diha Lucy Silma. Si Judy Primo, thanks Jud nang makadaghan idol. Malingaw kayo imong mga drama, the best Jud. Salamat Jud kanimo Judy Primo sa kanunay nimong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Romy Boy, idol. Salamat idol sa kanunay nga pag-upload naka-uli na ko sa mo idol. Sige Jud nako gapos-gapos akong uyab idol. Kay mingaw na kaayo ko niya. Salamat dia Romy Boy no nga nagpusgakos ka dia sa imong uyab nga si Chari. Usbo na ko Romy Boy, salamat jud kaayo sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong palamay drama. Ug mao to mga listeners no, tanan ga comment sa tuwa sa atong part 118 nga atong basa karon, gapil na to sa pag intro vlog sa atong part 119. Ug ato nasugdan mga listeners atong palamay drama compilation part 119. Ako si Stong, ginaingon, di gid maayo nga badlungon ka nga pagkabana. Moabot ang higayon nga mapul-ani mo imong asawa ug moambak kini sa pagpakasa sa inyong kaminyoon. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Lugar lang diha bay, sa may eskina. Di na kompleto yo. Kadyo ta. Manawag ko. Salamat. Di pa ito mga asawa ng palit ko pitsang manok. Kay sundo man ako ron. Dako ron kong sobra da. Kay wa ko didaki sa akong bali ni ma'am. Mura bag-ibog kayo na ako sa ma'am da. Tuang mo gito pero mis biyaya yung bana ko. Uy, wala. Ito ka mga tao sa basketan. Mura mag-donate tigbakay ron da. Gusto. Apit kong tigbakay bi. Manugal ko gamay. Unsa man nak? Busog na ka? O nay, busog na ikaw sa pansok drinks ug saging. No, tansa ko sa tindahan ni Isyut nak. Ako rin niya itong bayran ay nikapot ni tatay ni mo Istong. Sweldo man rin niya. Sige day. Atos ko sa gawas ha. Magduwa ko. Sige nak. Ay lang pagkat-kat ng bayaba silang anot ha. Basig mataga kasimba ko. O nay. Mali ko kundaan. Sweldo man rin ni Istong. Maora ba kini siya? Basta sweldo mo, charger ug maayo. Hey! Daw ang talisayon! Pildi ang buyugon! Hakbay oy. Pildi na sa dang manok nga akong gitustahan. Ida. Kadyo. Hala! Uy! 50 pesos na lang bibilin sa akong kwarta. Patay ko ni. Saan ibuhato na ko iniron? Di apa nung kulit sa manok na daw, pero tuwa na ko ikahatag sa akong asawa nga si Lirma. Saon ka na ko iniron? Masuko gid ako si Lirma ron. Patay lang ko ani. Gusto? Ingon ini ako buhaton. Tinuod ka na, maming? Ay, lagi. May nagsulti na ako nga imo kunong bana to astig bakayan. Dako na kunong pilde. Kinuo ko ning tawahan na, uy. Masig nahurot na sa turoy ang kwartas tigbakayan. Sweldo ra ba ron niya? Aw, hurot na gyud. Kay dako kunong pilde. Pastilan tauhan na, uy. Way hunas iyang pamilya nga nagpaabot sa iyang pagpauli. Dinhilang una ka na, ha? Ayaw na pagpauli. Muadto ko sa tigbakayan. Animal yun yung tauhan na. Nakautang ra bagid ko sa tindahan nilang isyot ug pan. Ug duha ka soft drinks. Tabang ito. Ana nang paraw ay. Nagpaninggit nagtabang. Ano ka na? Maayo kay ni Ani Karimala ka! Sakada yun dire! Ay! Tabang! Gitulis ko! Yawag diskartis amaw o gitulis pa kuno siya. Ate manana. Gitulis ko! Pinahilak-hilak pang kanahan. Dool! Padool na ko Animala ka! Ay, mao ba?
Gitulis day taon ka. Mong 50 pesos na lang nahibilin sa imong kwarta. Uday, ay nalagani kay Juan niya dadaning litson manok ang da. Nya, wasa ko nila po sila sa dihang gitulis ko nila. Kikitunol man din ako tanan akong kwarta nga ko sildo. Baka kunag yun di mong dako, uy. Ha? Waka tulisa. Usa? Kung dili, nahurot ang imong kwarta sa tigbakayan. Baka ako... Agay! Gusto na, uy, hilom na lang diha. Nilakaw nas istong kay buhuam og kwartas iyang amo. Hilom na. Makawam ka to nga bago pa matong nagsweldo. Makuha to na Lerma. Kay, ibo kay niya ang iyang among babae taon. Uy, Unsa? Unsa gunang gipanulti nimo diha? wala kay matod ko. Makada gito sa kwarta si Kuan by Istong. Kay, mo'y sulti niya nako. Kay ibo ko kay niya ang iyang among babae. Diyan ko na siya pawa mo kwarta, uy. Wa ini si Ilis. Kaysa may nagsulti nimo anak? Siya gyud mismo. Kana ang dili nako madawat. Pakanon ko niya kwarta nga gikan sa iyang babae, sa iyang uyab. Sabay, wa ko maingon nga uyab sila, uy. Matod ko, naibog ang babae niya. Oh, ato yun. Ato yung una. Padaw nga, magkarelasyon di sila. Una. Ay, nibalik gani siya nga dunay daghang kwarta mo. Kanang mubalik gani siya nga daghan siyang kwarta. Pangutan agit og diin sa gikang kwarta, ha? Na ka na. Klaro na lang yun, nga gikan sa amon niyang babae. Na. Buhaton ganin niya nga mangabit siya. Mubaos ko, mangabit sad ko. Kana! Mawagin buhata dahil ba? Gwapo na. Huwag niya na taon ko dahil, ha? Okay? Ikaw sayod ka na yun. Nga dugay na kay kung naibog ni mo. Unsa? Ma'am? Mao na, istong. Dugay na nga. Wa makahatag na og lawas nung kalipay ang akong bana kay inutil man siya. Pusa, nangita jud kog kalipay sa laing lalaki. Nga ikaw ako nagustuhan. Atagan ta kag dakong kantidad basta lipayon ko nimo. Oh, Ma'am Concha. Kana sige pa, lami. Lami mo, Ma'am Concha. Dugay na kay wa makasaway ini. Pwede ka kasungan ni Ma'am Concha. Lami. Kalami ani. Dali, di na madahan Unsa Ma'am Concha. unsa nimo? Kining tuskig kong kuan mo. Amo na. Bullseye ni Ron. Kunong tika Ma'am Concha. Kining... Mauna kit. Kalami ni mo kainit. Ma'am Concha. Ma'am Concha. Derma. Daghagda nga kwarta si Istong. Ug may kumpisal gyud siya nako. Nga hinatag siyang amo nga babae ang kwarta. Og nag-church sila. Mong nakikita na yun ko ni mo kay mabaws ko siyang pagluib nako. Okay, mabaws ko niya. Dali ni. Kung dikas ka dali. Taro nga ha. Kung agad ha. Bawas ba yan eh? Oo, tubong lawas dali. Babos ka man yan po sa inyo. Kung gusto dali. Dali, plastar ka dali. Bantay ha. Kay Gilo. Imang kitirapan ako yung padong sa kong bus. Padong na nga sa kong bus. Pwede sa bus na hindi. Kami anak doon. Isin mo anak ka na rin. Gamay pa man kaining imong bus na yun. Birahe! Bombahe! Ang lamigin mo. Ang lamigin. Kung ko na ning ako brief day. Bakti na way dugan. Dako gud ana. Okay. Karon ka dako lison ta kabi. Ay, kalami. Hindi mo ito. Dako kaya. Karon.
Birahe! Bambahe! Agay nagis. Agay nagis. Agay! Do, agay. Ando, sakit kayo. Agay, doon pa do. Agay, sakit. Doon pa do. Igo na lang ko sa paghila ko masayod nga napahilabot akong asawa kang dado. Ug ni gayon na. Ingon sa nawad-an na ugugma na ako nga akong asawa. Ang siya makatilaw kang dado. Wa na mahigugma na ako nga akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si PD, kinaingon, ang butang nga dili angay nimo kon imong pugson nga maangkon, angkon gede ay. Sa mga ang babae nga dili para imo, unya imong pugson pag-angkon, imo gede maangkon. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Bida ni mo yung mga uwat ka man sa bahay lang Sir Arnold. Oy, kumusakpan ka, patay ka. Mapusilan yung ka ng kalaki ni mo do. Kung nasakpan pa, unya kay Waman, kwartang malabo na. Sabi ni mo do, ako bayoy, giko kuyawan na imuhang gibuhat. Oh, pila ka kakawat ha? Pila na ibuhat ha? Pila mo kuha? Akong nakuha, 100,000 pesos. Plus. Jesus, Mary, and Joseph. Hunon as mong pagpangawa taon do, pidi! Ilong ko di agad. Unang higayon nun sa ninako nga nangawat ko ba? Kaya gusto ko nga makaangkon og daghang kwarta. Kaya magnegosyo ko. Masayaw na yun, nag-usbado ha? Simba niya dito, pakipasailos Ginoo si mong gibuhat. Unya, hatagi na yung 20 mil ko ha? Hatagi ko diha. Kay magpalit kong nindot nga bisti. Kay panguyaban ako sa lingdo. Uy! Ang biyuda na to silingan. Pa Arnold, naparalyzed kit ka pa. Human ka giatake sa sakit sa imong kasing-kasing. Unya high blood pa kit ka. Oo, anak. O ikaw na lay padayon nga mamanage sa atong negosyo, anak. O pa, sila si Pedi ba pa? Nakwartahan yun sila silang pagpamuhik papoy. Unya, dako na sila tindahan nga sari-sari store. Bitaw. Diin ka sila o kwarta nga kipuhunan silang negosyo. Nga wa may trabaho sa pwede. Unya, si Tikong nga iyang tatay, wa man sa'y trabaho. Nagduda gid ko pa uy. Nga si Pedi mo imisa ka sa atong bahay kani adto. Ug mikawat sa akong kwarta nga gibutang na kushuno sa aparador sa sala. Dili sa tingali, uy. Kay, dili man nakawatas pwede. Magsigir ba na siya pa-chancing na ako? Di apay kausa nga, iyagid kong gipanguyapan sa daan. Dili sa maayo, masadaan siya manguyab, uy. Ikaduha, may uyab ka na nga mao si Edgar. Maugit pa. Pa, mulakaw sa ko ha. Mag-date ni si Edgar. Oo, sige. Ayaw na mong pagdugay, ha? Kay ikaw na ba ang miyatiman sa atong negosyo? O pa, kadiyot rami. Dali raman sa nang magkawasan si Edgar. Aris ako pa. Nagsige naghagad si Edgar na ko kasal. Apan ambot ba uy? Ingon sa timangkit ko kanahan. Mura pag. Doon na pa ko gipangita nga wa ni Edgar. Nakabiya na ko ni Edgar. Gusto pa unta siya nga mo atumi sa ila. Kay mo ribansin ko no siya dito sa ila. Pero, ay nga no ba, hindi na manggit ko kanahan. Gusto, muadto ko sa bahay sa akong amiga nga si Annie. Muadto ko sa ila ni Annie. Mao ba, Dilia? Ikaganahan nga mo pakasal ni Edgar? Uy, day. Kada kita ba na mo no, maghiskot siya kasal. Pero ambot ba, uy? Mangutan na ko nimo ba? Mm. Hibaw man ko, nasayod ka kung unsa hinungdan nga di ka ganahan og pakasal niya. Sultihi ko na ko, bi. Oh. Unsa hinungdan nga nagpanagana man kasog pakasal niya, ha? Matod nimo buutan siya, kwartahan pag yun niya. Gwapo labaw sa tanan. Gamay iya ha sa. Oh. Hala. Ladi, uy, nakatag-on lagi ko. Dabitaw,
Gamay ramang iya gud. Ay, mo dyan na hinungdan nga magpanagan akong pakasal niya. Kinabalaka ko day nga kung makasal lang niya mi, makapangabit unya ko. Pues, unsa pa maimong dugayan? Ayaw pag-antos anang uyab nga gamay kay lato-lato, uy. Matiguang ka ng daga kung magpabilin ka sa inyong relasyon. Buwagi dayon day dilya. Day ani. Maogi na may nimong buhaton ha, buwagi siya sa madaling panahon. Day, maluoy mang kunya. Uy, kay mahal be kay kunya. Mahal lagi ka, unya gamay man. Magsige ka lagkaon anang iya nga di makabusog nimo. Aw ikaw, kung di ka maminaw na kong tambag, aw bahala ka, basta kay gitambagan ta ka sa husto, kay higala ta ka ha, bahala ka. Ay, sige uy. Ingon ana na lang ang akong buhaton day. Bahala nagdahigugma pa ko niya. Buwagan ako siya. Buwagan ko na lang yun sa Edgar. O, dahil naghila ka. Kaya nagbuwag mo ni Edgar, ni mong uyab nak. Opa, naluoy man ko niya ko. Anong nagbuwag man mo? Nag-away mo? Wa man, ako yun mo imibuwag niya pa. Unsa? Ikaw mo imibuwag niya, unya. Magsige kag hilak. Tempa. Anong imo man siyang gibuwagan, ha? Unsa magihinungdan, nak? Kay gamay manggang iya. Stilan mo ba? Talitan ba tayo ni? Mas mga inapod nga imong gibuwagan, oy. Kalimti na siya. Gamay man ka. Kalimti ang imong uyab, oy nga. Gamay. Ay, stilan. Ay, kay una na ginako eh. Ani lang ko din skilid sa akong bayo eh. Kay agit sa ko ay. Sumubig ka dako eh. Ako, may kay tao din eh. Ay, dako, taas kining ako ay. Pero wala eh, gini makatilaw. Wa may uyab, saon naman. Wah, managig pangihi. Hala! Uy! Kiso to? Si Delia to? Uy, si Delia itong nanambo sa iyang bintana o nakakita siya sa kuha. Ahak ba ya? Oh, ito kalit niyang gisira o pinabundak ang sira sa bintana. Kanina tingali ito siyang nakakita sa kuha. Buang nga sa? Kita siya na ako na. Pero wala problema eh. May kapanghambong sa ning ako galaway na to. Ibo grabe kay ko atong bayana da. Kung mauyab lang na ako na siya eh. Pangasawon din ako na siya ba? Katako yun sa kang peti, uy. Mararamag utitod. Ang sa akong uyab itapad sa iya, ha? Lo, uy. Lami ka atong ukay-ukayan, no? Tululaway ko da. Kining peti, uy. Dilir bagit ko ganahan niya. Pero karong nakakita ko siya, ha? Kalit man yun kong giganahan niya. Lami ang peti, uy. Musa? Mo na gisulti ni Delia ni mo tay? O, lagi, porbida. Pamisitaon ko no kanya sa ila karong gabi kay iyan ang kang sugton. Kinida, ibugar ginako na yung bayhana sugat pa na kaniadto. Hibuga pa, bida. Bisitahin na yun! Pero kauyab rin mo, uyab mo doa. Salamat kay ta, Delia, kay imo nagikong gisugot daya. Salamat kay day. Kana tungod kay nabatyagan ako nga matuod ka kit nga nakagusto na ko. Oo, dili nakagusto gyud ko nimo. Og ako sa Oh? kalitsad ko nga nakagusto di mo. Dili ka magmahay na ko day. Kay bisan gamay ra ko grado day no, pero duna gyud ko'y negosyo day. Kwartahan ko bisan gamay ko grado. Kamay ka og grado pero doon ako'y dako ni mo nga akong nakita. Ha? Og maha magdata. Uy, Manorita itong pati. salamat daya nga misugot ka nga ang ako lang auto atong dadon. Kusog naman ta. Di ka naman tanangaon sa mall. Hangyo ko nimo bi. Ha? Unsa may imong hangyo do? Ay, kuan kining kuan ba kanang check-in tag motel day ba? Ha?
Sure ka? Sure. Sure ka? Ay, Mo ginagipaabot na ko nga mo hangyo ka na ako, anak dong. Kini. Uyab na ko tapos. Sige, tad ako sa motel ng Betty. Yes! Ay, Delia, kalami kini mo dahil. Ani mo dahil, mong laos lami kay kurva. Lami na mong gana, huwag kining ubos kini. Kami ni ko upot dahil. Unsa dahil? Tapos kay tudlo. Tudlo pa lang. Tudlo pa lang, daday. Busog na ako. Amo ba? Kini dahil, kini. Kini kabugdoy ni, kini. Kini sihag ka na ko dahil. Bugay dahil. Ikaw humot. Humutang bibi. Kataas ang dila. Kataas ang dila. Ay, grabe na kagahi sa kuha. Unya. Unya. Lami na kayo dahil. Unya, sa imong Lami na kano. kayo. Dili. Basta. Kini. Lami na kayo. Excitement sa Kini. Umiyon. Lami na kainit. Kung ano imong tudlo, ay dako. Dili na tudlo dahil. Ang ako ana na. Ang ako ana na. Birahe! Bumbahe! Ay, kalami. Uyab gina ko sa Delia. Kuha gina ko ang iyang pagkababay. San pag nahilabtan na sa siyang uyab, pero grabing pagdugo niya ay nga ako nahilabtan. Gipakaslan din ako siya. Kuman sa among kasal, gisultihan ako siya ug ang iyang amahan nga ako'y misaka sa ilang bahay, nangawat sa ilang kwarta. Igo na lang mipahiyom sa Delia. Ay, yan naman kung bana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Joanne. Ginaingon, ang pagsalig kun maguba, dili na kini mahibalik sa naandan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Uy, ano magtao sa ilang gawjuan? Ay, may mamay mang kunong Joan. Unsya? Wapo ba, wapo? Uy, gwapo, uy, kita ko. Manuak ba, manuak? Uy, manuak kaayo, Napakadiha nga, gahit abayot bi. Hala, no? Nakagamit ang ka, uy. O baka matagbaw? Wapa! Mao na katong-atong ikasabutan, ha? Sige, Maridibura. Nahala. Unya, unsa man mong duha, Joanne, Jerry? Okay namin sa inyong ikasabutan sa adlaw sa among kasal ni Jerry. Nahala. Mauna to, ha? Duha ka baka nga aslon, 5 ka baboy. Ang duha lapaon, o ang tulo aslon. Siya, mahon ka sa atong mga kaliwatan. Ay, kilamesa kong pamati. Oy, ikaw, Nelson? Wabal nga imal, ha? Labaw pa sila mi. Kung pirmi na ani niya daghan ng matag na ato. Okay ngayo. Yako, yako. Kita ka sa kung nakakita, ha? Saman, wara ba? Pero siya, ay. Kisa pa, Ang oy. laming kanon, ang pamanhuno ni Juan. Siya. Ganahan ko niyo, day. Ako sanahan ko. Nya saman. At nga na ito ipauli, ha? At nga na to? Sige. Pauli na, Jerry. Uy, gabiin na kaayo. Unya na good? Gingin lang ako nimo? Ay, wa, man. Pero, gabiin naman ko kaayo. Kay baya kani among dapit. Daghang kay mga bukoy. Daghang mga atik. Kamao ko mga mutay, Joan. Ay kabala ka. Kamaolay ka mo karate. Pero masagang ba sa karate ang mga bala si Bako, ha? Masagang na nimo? Ayaw sa dana. Kastrunon beta. Mao gani, magamping ta. Ani na lang kumatog sa inyo. Ha? Ani kumatog? Kay bawd ako nga nang gunahan kang matog din sa amo. Kay? Lain ka gunahuna na ko no, Joan. Bastos ra ka. Weh,
Kaya di ba ko sakto? Ha? Sayop tayo ko sa kunahon na. Katagan man ka. Katagan yun. Uy, ko sure pa. Pabuhi ko noon niya. Nagakos po di ay. Ha? Ay. Oy, Ah, ilam mo kang kadinig. kumalan at iyaak. Pamugawa sa ilang duan si Jerry. Oy, lami kay nganda, Jerry. Jer. Yun yaon sa man kun mo agi. Supsupang gulti, ha? Supsupang gulti, ha? O sa man, inom sa tatindahan nila kura kabisa? Na? O, tana! Ato na ko. Ato na ko. Sigbalik og pananghid, uy, inyo pagkid mo lakaw. Ay. Hindi naman ko ganahang uli rin. Uli-uli, kayo pa ta makasal. Sige na, babay na. I love you, Juan. I love you more, Jerry. Sige na, uli na. Sige, ato na ko. Ikapa ko na eh. Ay! Uy! Basta bugdo ka. Uli na ba? Ay, no, oh. Mabutong tang adlaw sa mong kasal. Panaman noon ko'y kasakyan ni Mingaw naman kayo. Mingaw kendan. Bayan tagdunay taxi mo agad. Hey, yo! Yo, hey! Nakita rin yun ang isda ko ang luwag. Mao, John! Tiago! Go! Okay, ilang ipasabot. Yan ang yun siya! Tiago! Go! Hello! Mga parts! Mga parts! Wow! Kaslunan ka, no? Bihang, kaslunon ka, ha? Oh, mga Uy, parts. ikaw tong namain juan sa... Oh, ako. Nga naman din mga bayuat. Nga no? Bayad ka? Kibaw lagi mong ganamay ko ni Juan. Ayay. Natural man na. Lingam ang juan dong. Mao gid bayot. Di ba bayot? Oh yes, mao jud. Igago ba yaman ako si Juan? Amo ba mga bayot? Mainon? May no. Kasi mo ngan. At shown ko. Gaw Jerry. Ganan ko si... Ha? Sa man, Sige ha? na. Ig-agaw ni mo si Joan. Oo. Ako ig-apog ko, ha? Ganahan ko ni mo, Jer. Ayaw og paghinangol yads kitang duha magpaiguan ni dali. Buhi ko ha. Uy, kusgan man di ay. Kaya tisyan ka doon, ha? Tabangi mi. Sige, tabangi. Tabangi ming duha. Pulos bitaw ta mga bangis ba yan? Tabangan di. Tabangi. Di ka mo kung dunggabon, tika! Kutsilyo. Gusto mo inyo buhaton ako, ha? Ganong gidama ko ninyo din eh. Ining abandonadong building nga, kung gigapos pag ko ninyo. Sabi! Ayaw ka bala ka. Maglipay-lipay lang ta. Maugyod. Hubo ang sapatos. Hubo ang sapatos. Basta mo kag tiil. Saan? Ha? Uy, hubo. Kana. Uy! Ha? Kutsilyuhon mo kag sampot do. Haipon man. Paghubo si mo karsuni. Sige na. Maghubo ka o dili. Kung dili, aw. Ako'y hubuin niya. Wow. Wow na lang ka. Wow. Naku! Ato ng duha, ha? Ang gulti mo, ha? Oy, una ko. Uy, tunga tao yun sa una, ha? Yung Ako. una. Be, eli, Bawa! Kulasat! Ay, paduk mo. Ay, naon sa bakasyon. Pulit agot! Pulit, ha? Ay, mo. Imo ni. Imo sa dao ka na. Tagtatang itlog, dong. Ang mong gisulti, Jerry? Kuan, Juan. Juan, dili siya makahimo og sulti nimo. Ako na lang. Time pa. Murag may nasabtan ko, Jerry. Dili ka makasulti, kay nga naman.
nausab imong desisyon nga magpakasal nako mao ba? Mao ka na, Joan. Unsa? Nga naman, Jerry. Nauwaw ko nimo. Ni kinsa? Sa imong mga kaliwatan, Joan. Kay nga naman ha, unsay rason? Nagbayot ang ako, ah. Ha? Ako imong padayag sulti. Gitabangan siya sa duha ka bayot, Juan. Ngadtong gabi sa among pagpamay nimo. Kinsa sila? Nakailab ako sa mga bayot nga imong giingon, Jerry, ha? Nakailab ako? Imong igagaw ang usa, Ju. Kinsa? Sean ang ngan sa bayot. Si Sean? Nga Oo. ikagaw nga bayot og adik? Ug bangis. Dili. Di ko magkatuuin eh. Dili. Diara ang duha ka bayot kaboy nag-rape ni Jerry. Dayjo. Tinuod ba ang gisulti ni Jerry nga inyo sa gitabangan og rape? Oh, tinuod. Nga naman! Kaslo na naming duha. Nga nung si Jerry pa man. Siya may natripingan na mo. Oo, giganoon maminya. Mauto nga. Nga unsa? Ang bastos! Sorry kayo, Juan. Dako kong pagsalig mo, Jerry. Pero nagguba lang kini sa usa ka pagpamilok. Ako'y sa... Wa, bitaw. Pero kung isukol pa kanila, di unta na mahitabo ni mo. Mga bayot good sila, Jer. Mga bayot rap. Pero may dahil ng kutsilyo, Juan. Lipay gani ko kay... Niya pa buhi ko. Dako kong buhi. Pero... Kung wala ka na ipasalin ako, may patingali nga. Gipatanin lang ko sa duwal kabayot ay. Gusto na. Wa na ta ka kinahanglan na, Jerry. Juan. Biyai ko. Kay wa na ko'y love ni mo. Nawagtang og kalit ang akong pagsalig kang Jerry. Kalitan sa dawa ang akong love niya, uy. Wa ko makasabot sa akong gibati. Bayot ang nakauna sa akong pamanhunon. Unya, duha pagid ka buok bayot. Gilainan ko. Gihugawan ko ni Jerry. Maong di na ko niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sarah. Kaingon, ayag kumpiyansa. Kay sama sa hulmikas, bisag gamay, apan paakon ka. Mao kining nahitabos ang kinabuhi nga di na ko mahimong. May kalimtan. Kasi oy! May mapagpahinayan naman ang music! May ikasulti ko cellphone! Gawas niya ay! Gawas! Ito sa limang bayuta ka, oy! Ay, nakauna di rin, no? Anthony, kadiyuta mo gawas ako kay di ko makabatas mong isulti. Uli na ko sunod buwan, Sarah. Pansa? May hinuoy. Inipaulin ako, magpakasalata. Sige, Anthony. Lipay kay ko. Manaog ka na sa barko. Sunod si Mana. Wa ko'y magsupak ka magpakasal mong duha ni Sarah, Anthony. Salamat, tita. Unya, usa may akong posisyon sa inyong kasal, ha? Ikay mo pare sa inyong inahan nga motod kang Sarah paingon sa altar, si. Oy, di ko gunahan, oy. Unsa may mong gusto? Ako mo pare sa groom. Unsa? Yawan. Sus, bayat. Lamig guys, Anthony. Lamig yung pa ako ng iyahang. Maudjud bayot. Ikari ka pa ako ni Anthony? Uy, ako po, no? Ano sa magkasal nila ni Sarah o Anthony? Buhos ng ulan, aking mundo'y lunuring tuluyan. Tulad ng pag-agos mo, di mapipigil ang puso kong nagliliyap. Pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umuulan, kapiling ka. Jose! Undang na sa iyong pagkatakanta ko no di habi. Malinga ba ko diri maoy, maulaw-raw ay? Naon ng gabi, naunsa ka ba gabi, ina? Ay, naunsa ka ba, manhian tag mga tanod. Bantay ka lang yun ako, ha? No? Nangatug na po sila Sarah at Anthony. Hilom na diha. Dauroy!
Onya, unsa naman? Lami? Unsay lami ba, Jose, oy? Lami ba ang George ba? Da, way lami. So, nga naman, oy. Gidug ko. Ay, wag ba eh. Last na nini. Usa ka buti Elia, siya. Nalipong naman ko. Sus, oy. Kagamay pa sa imong nainom, Anthony. Una man natugduha ka butilya ko, ay. Ayaw na, ina. Kaya, mabot na turon si Sarah, gikan sa iyang duty. Anthony. Ops. Paray mong ganaguha, Jose. Unsa ba ka? Can I ask? Unsa man? Dako ni. Dako ni. Ang Jose. Sakit to eh. No, kadako. Hindi ka apoy ko. Umutas akong asawa eh. Ups. Anthony, dili pa pwede. Huwag pag din mawagi mong dugo eh. Pa, uy. Tiglima, manggod ka adlaw. Kaya pa di anang mawasa. Oh, agwanta lang sa. Lain po kay gamiton ko nimo nga gidug ko. Iyo. Bitong, mura niya yung hotdog. May ketchup? Gawas ako ha. Asa man ka? Mapangin lang. Sige na lang, uy. Ha? Unsay? Sige na lang. Bahala gidugo ko. Unsa? Ay, ayaw, Sarah. Lain po kayo mamugos ba? Sige lang. Mawara bitaw niya ng imong dugo. Sige, magawas ako. Ayaw gawas sa gate, ha? Nakainom ka na ba? Oh. Uy! Oo, ba ka matugos eh? Wapa, kinagsulti pa man ta. Joke. Lipay ko nga, nigawas ka, Anthony. Unsa? Nga naman? O, doon ako'y masultihan sa akong problema. May problema di ka? Doon no. Unsa man na? Doon ako'y gitago diri sa akong kasing-kasing. Kuwan ba, nihigugma ko sa lalaki. Eh, bayot ko. Lahi po kayong babae nga akong higugmaon. Kuwatan ako, Anthony B. Kinsay ngan sa lalaki nga akong gihigugma? Kinsa man? Ikaw! Ako! Ikaw lagi. Ay, kung tao ibang. Tinuod Baya, ni. no? Pero, wala naman kay kagawasan. Gawas pa sad. Ako gigsuon ng imong asawa. So, sure di na pwede. Sad ko. Ay, kagol. Ay, mo mangita kaglain nga katagan ni mo sa imong gugma. Kanang free. Free? Murag pakapin lang. Libre ba? May kagawasan ba? Pero ikaw may akong gustong, Anthony. Okay naman pud ko nga, di ko ni mo higugmaon, pero... Patilaw walang kugot. Murag lain na imong ipasabot na. Ay, balik na ko soda, kaya matuog na ko. Ayaw ko biyain pa. Sayang tika, Anthony. Kasi... Oo, Magkatawa ko ni Mose. Eh, na ko tao, iba. Patilaw ako, makaingod jug ka. Mose! Duka na kay ko. Pamagiro balik ang sa Anthony, uy. Bahala ka, uy. Matuog na lang ko. Magini, balik na ka. Dali, matuog na to. Unsa ka kung patulan akong iyang gisumpayan mo? Anthony, matuog na to. Good night. Night, Sarah. May mo join? Ay, sige, Anthony. Dali. Ang sumba ka mo'y nakapaninod si Mulawas? Taro nga execute. Maini, oh. Sa maini ba? Nagakos mo nung ka na ka. Anthony!
Nakabantay ko ninyong duha, Hoseda, Anthony. Close na kayo mo. Doon na kayo mahibaw Sarah, waman. Ay, nahibaw ko, Sarah. Nagselos ka unsa, no? Uy, day. Ayaw magselos. Bayot ko. Di ko makahatag og anak sa imong bana. Nga sa ato pa, paakon mo sa mga akong bana, Jose? Maybe. A joke. Ay, Kuya Juan. Ninduta, ni mo video kay. Ikaw mo ini ang imong asawa. Di man ko ingnon ini ni Sarah. Sayop siya. Sayop siya. Sige pa. Noon ay nuhaapit kung inyong may BFF. Unsa tat? Noon ay nuhaapit Ay klaruha sa nang imong gisulti. Uy, kung makasabot. Hani pa. No na no a nen a inyo malay. Unsa? Amot na Dako ba ang duha ka bitin? Ha? Kuya, wag ko na. Kakita di ka nga, doon ay bitin sa among bay, ha? Aga. Miin akong masamot ano ni Nginaunila ng unong hila. Holdinghan pa. Sarah, isag pa mo kunin mo. Bayot na yung imong ganahan? Nga nawa man ka magpakasal og bayot? Sorry. Magbog ka, Anthony! O kamay pagtipon sa kong igsoong bayot! Tuod biya ninyong duha, oy! Mga luod! Pagpili, ikay mo biya din hiyo ako! Pagpili, Anthony! Si Anthony ang milayas. Wow siya. Palayas usab di Mama Laura ang igsoon bayot nga si Jose. Luod ko nilang duha, oy. Gipaak sa bayot ang kang Anthony. Patraidor sila. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ko si Carlos, ginaingon, kung gibahuan mo, simuta pod ang iyong kaugalingon, basig mas baho pa mo sa inyong gibahuan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Kaog maayo aron motambo ka na, Kimberly. Pakaan ko ni magdaghan. Anyag ko tambo ko. Mangita kaglain. Ay, di na mahitabo Mas ganahan ko nga motambo kag gamay, kay daot ang kugat tanawon. Unya, ingon ini magandi akong lawas, be. Oo nga, gusto na ko nga malahi ka sa imong mga igsuon. Malambog na siguro ko kung makaanak na ko. Mayon ta. Kasi yung magandang ako, Carlos. Si Mami Pinky o Daddy Ernesto. Asa? Nagpaingon sila niyo. Basig, mga unpod sila. Di ka man din Carlos. Kaning, Dad. Kesa ning imong kauban? Akong girlfriend, Mami, si Kimberly. Good afternoon, ma'am, sir. Manggawas ta din, Mami. Gigotom ko, Daddy. Sarayang restaurant takin ang mga on. Dali na, Mami. Nasukot na sila, Carlos? Nakalita lang siguro nga nakakita na ko nga may kauban. Huh? Barsulti ta, Carlos. Lingkod, Carlos. Unsay atong panagsultihan, Mami, Daddy? Naibaw ka na nga doon na babae alang nimo. Nahibaw ko, Daddy. Unsa man tong among nakita dito sa restaurant? Ayaw may pagkawawi ha, Carlos? Unsa may kasulti niya sa mga parents ni Miriam? Ma'am, Dad, kamu rin nagkasabot. Nga minyoon kami. Nasayod ka na, di ba? Oo, pero... Pero unsa? Unsa? Wa ko mahigugman ni Marian, Mami. Og ang musimos ang imong gigugma. Daddy.
Carlos, ayaw kami pasok si daddy mo, ha? May babay nang gikatakda kanimo nga mamahimo nimong asawa. Mami, wa ko'y gusto ni Marian. Wa ko mahigugma ni Marian, Daddy. Mami. Pagtuman sa imong gusto, Carlos. Kay kung dili si Marian ang imong masawa, baho kapas basura. Dili ka na mahitabo, Daddy. Nahadlok lang mo. Nga dili ko mapakasal kang Marian. Doon kay nahadlok mo ni Mami, nga kung mahagba ang iyong negosyo, diin kasosyo ka mo sa parents ni Marian, mas baho pa mo kay kanako. Carlos! Carlos? Ano yung naman ka-beer? Mawaas ka, Gool. Unsa? Anong ipugos man nila nako ang babae nga wa ko'y gugma? Timpa. Unsay? Kasabaan ko nila ni Mami, Daddy. Maragong batang gamay. Sila lang gihapon ang magbuot unsay akong buhaton. Kay nga naman di ay, Carlos. Gusto ko nilang ipakasal ni Marian. Oh, nagkauya ba ka mo anang Marian? Wa gani ko makakitaan ng babayhana. Basta na lang nga, gikasabutan sa among mga parents nga minyoon mi. Oh, mao pa. Mao da ito nga lain og reaksyon ng imong mga parents. Dihang gipaila-ila ko nimo nila. Ikaw ngong gigugma, Kimberly. Ikaw, tuhoy ko. Nituo bitaw ko nimo. Naraman nimo ba ang paghukom kung unsag yun? Pugsun ko nila? Dili jud ko. Sama ba sad ninyo og kahimtang kana si Marian, ha? Oo. Kung mao na, tumana na lang imong parents. Tumani imong daddy ug mommy sa gusto nilang mahitabo. Unya. Ikaw, Kimberly. Okay naman ko. Di na ko ipamugos ang akong kaugalingon sa inyong pamilya, Carlos. Dili, Carlos. Sakto ka, Kimberly. Bisag pobrita, di na to ipamugos ang atong kaugalingon. Ngano ka papalari, no? Nga doon na may mga ginikanan nga mga mata pobre yun. Ganahan kay sila nga ang maparisad sa ilang anak sama sad nila usasad ka dato. Lain-lain ang kaniya ug batasan sa tao, Kimberly. Adunay klase sa tao nga ingnon nga bati ug batasan nila binag prangkador siya. Ug dili makadawat ang tao nga iyang giprangkahan ug gisulti kung unsay matuod. Yuna say nindot ug batasan nga kunuhay daghang mga tao nga moingon nga nindot ug ganahan sila sa batasan pero sa pagkatinuod lang mao kini ang pati ug plastik na tao. Nagpakaron ingnon lang atubangan sa kadaghanan aron daghan kunuhay sila kaalyado. Papalari. Pamurag taas naman kagisulti pa. Kimberly, mao na nahitabo ka na ako. Mao na'y akong na-experience. Pero sagdi lang, dili buta o bungol ang nasa taas. Naibaw siya kung kinsa o unsa ko. Ay, hindi balik man ang nahitabo nako o sa imong inahan. Unsa pa? Kining nahitabo ro ninyong duha ni Carlos mausad na nahitabo ni mama ni mo og nako. Mayo og kahimtang ang imong inahan, Kim. Wa siya makauyon sa sama kaniya nga iyang pamanon. Pero iya kong gipili nga mao'y mahimong amahan sa iyang mga anak ug kana mao ikaw. Alaot lang kay sa iyong gikuha sa Ginoo ang imong inahan. Unta may sama si Carlos sa batasan sa imong inahan, Kim, nga gisupak ang kagustuhan sa iyang mga ginikanan. Magtaban ta, Kim. Ha? Unsa, Carlos? Magtaban ta. Uban ako. Magpalayo ta ining dapita. Magpalayo ta aron makalikay ka sa imong mga ginikanan, mao ba? Mao ka na, Kimberly. Dili ka na mo'y sulbad, Carlos. Mao ka na'y akong nauna-unaan. Unya hangtod ka nus at magtago-tago. Kim, huwag ba mahigugma ka na ako? Nahigugma. Kung mao ka na, uban na ako. Magtabang tanduha, Kimberly.
Di na sila makakita nato, Kim. Kalayo pa ining dapita, Carlos. Uy, Mahal ti ka. Di ko gusto nga mawa ka na ako, Kim. salamat sa imong gugma, Carlos. Daghang salamat. Carlos, ang mga... Wa taon ko mahibaw. Mamatay ka kung di mo nisulti, ha? Tugan! Katugnaw, eh. Bugnaw kayong hangin. Mura po nag-aircon ta, no? Gusto kang dakson ti ka, Kim? Gaksa. Ninindot lang ta kung mamamdos na ka o makaanak na ka, Kim. Carlos. Love ti ka, Kim. Di ko gusto mawa ka na ako. Carlos. Pero dali kang mamamdos. Oh, Carlos. Gusto ko nga. Nagano'n na katumangan ka. Carlos. Gusto ko kukot ka. Iksat. Lawas ka na. Di ang duha. Ipaya ko. Oh, Kimberly. Carlos. Okay, mo na kining baya. Manawag ta. Sige. Og ayaw mo kalimot, ha? Dado na to si Sir Carlos ang babae. May mong patyo na to. Kamu ni bahala kung saan ninyo sa pagpatay. Kisibot! Tanaw! Kim, pagmata. Bangon. Kim. Nga naman, Carlos. Sakambay! Lalaki sa sino. Manibat ha. Muak tas mitana sa luyo. Dali. Kinsa man na sila? Nagtuo ko. Tawag ka ni Daddy. Sa? Dali na, Kim. Ito po, ito po. Hindi sila kakita na to. Hindi. Muambak na din sa mitana. Carlos, hatlok ko. Ni ako. Ayaw ka hatlok. Dali. Mangambak na sa mitana. Ulit lang yan ako, Kim. Ayaw magbuhay. Alam mo ba nakop nila? Masa magdang, Kim. Habi na kong sasalina na ng isa. Naamo na nis tinuon na kinabuhi. Carlos! Naluoy ko ka, Kimberly. Naghilak in town siya sa kahadlok. Itang niikyas kani sa mga tao nga gisugo ni Daddy sa pagpangita kamo. Pero way nakapugong sa duha namo kagugma. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Carol. Ginaingon, kung unsa kadako sa kalipay nga nakakita kag bana nga buutan, mauusab ang kadako sa imong pagmahay kakaugangan ka nga makigtunga sa imong kalipay. Kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ma, si Carol akong uyab. Dayon diri day. Salamat nang. Naunsa man ka babi. Wa man ka musulti nga dadon day nimo din hisbay ang imong uyab. Makapangandam unta ko. Wa para ba ko makaluto da? Okay ra, ma. Nagdaan naman si Carol og fried chicken. Ay, fried chicken. Uy, di kahiyang ana. Mo. Allergic ana, babi. Ay, magbayad ng taglaing sudan, babi, kanang dili ka allergic. Wa man sa ko mahibaw, anak ko eh. Sorry ha. Mga di gyud ni nako pakanon ang akong anak ang mga pagkaon nga allergic siya day kay lisod na. Sa sunod day kung magpalit kag pagkaon, pangutan-aw na si Bobby kung makaangay ba siya o dili kay magpataka ka man pagkaon sa akong anak. Uy. Sorry kaayo nang. Nagkita na mo sa imong ugang hanon, day Carol? Gabi ipa kay gidamang ko ni Papi sa ilaha. Nya? Nalain man to siya. Kaya nga no? Nagpalit man kog fried chicken sa wa pa kukuhaan ni Papi sa among trabahoan kay among dadon sa ilaha. Nalain ang iyang mama kay nagpataka lang kuno kog daog pagkaon nga maka-allergy sa iyang anak. Oh, mao ba? Mao na pa, Victor. Nya, nalain sad baya ko pa. Sa sunod, agda. O pangutan na si Bobby kung okay ba niya ang pagkaon nga imong paliton. Anak na lang gid pa. Unya, nagkakita naman ka kasi na ni Bobby. Okay ra siya day, Carol? Di pa ko makasulti og okay ba siya de Michelle kay kadto pa man sad mi nagkakita. May isulti ko nimo day ha. Silingan man gid ming Bobby. Oh, ngano di ay unsa man na?
Ay, katong makuha ni Papi ba, nga unang naminyo. Ang asawa to niya ba, yasulan silang kahintang eh. Kaya nga naman, Michelle. Di hasulan, nga ang mama ni Bobby mutupan manuhigda nila. Ha? Bisag ninyo ng maguwang ni Bobby? Lagi! Magkatawa ko sa asawas magkuwang ni Bobby, day. Nagka-chika man miyata niya. Hala, dugaya lagi niyang nakaagwanta ato, oy. Pero dihang nakadesisyon siya nga maglain sila Pinoy-anan, mura kuno siya naibtan og tunok. Mao pa di ay, Michelle. Oo. Hala, niya kita kung magbinyo tapuhon, mutupad sad nas mama ni mo natong duha. Di na siguro Kay nitagang baya siyang dihang ibiyaan ni Manoy. Uy, papi, kung magbinyo na ta, maglain kitag bahay ha. Di ta mo tipon sa imong mama. Kasal? Uma? Magpakasal na sad ka, Bobby? O niya ako? Ma. Maglain po kasamas gibuhat sa imong maguwang? Oo. Kinahanglan gid ma. Di ka maluoy na ako. Maluoy man ko ma. Maginusara na lang di ko inis ato. Ma. Luoy bitaw ang imong mama kay siya naman lang usas inyong bahay. Pero, Bobby, maayo man gud nang maglain ta. Uy, aron ba way hasol ba? Obserba na lang una nato ang akong mama di Karol. Kung mudog ba sab siya nato sama sa iyang gibuhat sa akong manoy ug sa iyang asawa ini. Na sige. Salamat sa imong pagsabot day Karol. Hikayon dayon nato ang atong kaminyoon day Karol. Sige, Bobby. Ayaw na lang mo pamalit og mga appliances, kaya doon naman tayo appliances din is atong bahay. O ma. Ang kwarta ninyo, tigoma na, alang sa umaabot unya ninyong mga anak. Salamat ma ha. O day Karol. Nagbaro pa mong kadiha. Dali na day. Isuhod na imong mga snina dira sa akong kwarto. Bobby. Dako man di kakatri, Bobby. Oo, kay di ko ganahan og gamay Mataga ko. Lihiw kayo ko. So, human unya puhon sa kasal, diretso na ta dinhi. Siyempre. Anhita sa akong kwarto mag-honeymoon. Di ba? Namauli na ta ng bisita. O lagi, nangitgitan kita at iba nila. Mao, pero sagdi lang. Ni-support naman sila sa atong kalipay. Mao gyud. Nya, unsa man? Unsay main? Sugdan na to ang paghimo og baby. Kadiyot sa uy, maligo sa ko. Dungan ba ng tagkaligo? Presko nang akong pamati sa lawas. Presko tang duha. Iwaso na to ang gisugdan na to samtang nagdungan tagkaligo. Papi. Papi. Kapahas na sao. Ang gwapa pa ko, Luhe. Kaya ano, kung malangon niya ko, adi na kapahan ko. Kasi naman? Tangtangan lang to alas atin. Tangtangan masid ng imo. You, Carol. I love you too, Papi. Carol. Basig si Mama. Ha? Walang ta. Papi. Ma, di ba nagsabot naman ta nga? Di ka maluoy na ako, Babi. Ma, nagsabot na ta ini. Nga dili ka mutupad na mo og higda sa akong asawa. Yan man, anak man ta ka. O, di ma, pero... Di ka, Karol. Tong anatos, Babi. Ma. Nga naman, di ka musugot. Sultihidayon ko kay mulayas ko. Mama, mahimo bag sa sunod gabi na lang kamutupad na mong higda. Di lang karon kay unang gabi itaon sa among kaminyo ni Carol. Sus! Una kay bili ako pagkainahan nining napita. Babi, sige na lang. Patuparan na imong mama na to. Sa? May gidangat. Amin ako, ma. Nganong ni amang kamat yo. Haim day mong asawa. Tuas bahay. Ma, masulti ta.
Sound sa? Bayan siya mong kuan ba? Kining pagtupad og higda nila ni Bobby og Carol. Sus! Ngano man yun ko no, nga kasakit man nanyong maayong akong gibuhat. Ma, sabta gud ang among punto gud. Makakita ka nila kung magjirjir ka sila. Makakita. Sa? Makakita ka nila. Sus! Musugot og sa dili, basta kay motupad kog higda nilang Bobby o Carol. Period. Dahil natungtas, mama. Bubaling ko diha tupad ni mo, ha? Uy, paghinay lang, Babi, pasig makamatay mo, mama. Tinay po. Mulihok, tay. Ansay ka na. Ano ba na kong giyod yun? Puyas niya, pinyaman atong kuko, pag-reacts kayo eh. Saglangan naman ito ito. Nayasad na yung mga roay na to. Isa may di maglagot ana, uy. Lisod kaayo ang pag-adjust kung naiugangan nga mutupad at higda. Wa mi kaagwanta si Bapi, nakadesisyon mi nga maglain gid bitbay. Kung ming Bapi, pulos pinugngan ang among mga ago. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mario, ginaingon, pait gining ulitaw ta nga manguyab kay makatilaw lang taog babae kung mo ay mag-una-una nato. Mao kining nitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Lo, sisipin ning paingon sa tabay. Yay, maligo tingali ni si ay. Oh, okay. Ari ko ning mangga, mukat-kat ko sa punuan ni mangga. Ug adto na ko siya birahan og long distance sa taas sa punuan sa mangga. Ha! Dito. Ang amaw nga Mario ay pagkakita niya nako nga nagpadong nako sa tapay aron maliko. Midalikat-kat sa punuan sa mangga ay. Tirahan siguro ko ani ay long distance amaw. Bahala ka diyang Mariuha ka. Paabot ka ni mo nga manguyab ka nako no. Pero ka yun manguyab, amaw kang Mariuha ka. Nana. Nana. Nanglugod na sisipin sa duha niya kabu. Oh, nami amang lugod Pakita man. La. Na. Iyang kipagawas ang duha niya ka. Wow. Lumi og bunga. Priting baruga. Utog kayo busa. Kindi. Plantat kayo. Nisaitan ako, baby. Pwede. Ako na ipagawas. Mag-start na ko. Ang sipir sa akong purol. Ablihan na ako. Oh, wala. Tulira sa kuha. Sipin. Kana sipin lugod pa. Kinisugod na. Hala. Oh, iyang gikumot. Bumutog. Gikuot. Gikuot ang usa ka kamot. Nagmut siya yung duha ka. Ang usa. Gikuot ang iya. Sipin. Kalabi. Sipin. Button ko sa bang akong ubos. Dibaw kung nakasta sa manggang Mariuha ka. Kuoto na kung ako, Bi. Ipakawal na ako kamay ng akong mabitay laing tao. Kini. Nakong pab. Ipakawal na ako. Oh, na. Time pa. Unsa maning natagak sa ibabaw. Mura magpilit-pilit na sa kong bukton matugpa. Kausa naman ka na ha. Nagtagak sa kong bukton. Hoy, Mau! Kanaog ko na diha! Ay, nakitaan ko. Mingan siya din eh. Nakita niya ako Apoy ba yan ang style ni mo, Mario, oy? Oh. Kanaog
mawa ka? Day Sipin. O siya? Uy, nasakpan ka niya sipin nga imong gilong distance? Ha? Katuman gili ay ka sa social distancing ka ay. Naligo siya sa tabay? Lagi tayo Ita Uwawa na ako tayo Mihangad mo siya na ako tay. Mihangad sa puno sa mangga. Kitaan dyan tayo Ang ako tayo, kitaan giniya. Agay muray gigangat. Uwawa lagi na ako tayo. Oh, di naman nung kayo tantong uwaw no kay dako mo siya niyang imo, kipaghambog mo siya niyang imo. Basta magsugat lagi mi tayo. Mauwaw na kung magkigharong tanaw niya tayo. Ay, haba di liwat ka sa niya ako. Ako pa ikaw ya, imo niyang panguyaban. Ha? Kay klaro ka niya nga, naibog na imo dong. Ay, bahala na tayo. Basta tayo, mauwag ko tayo, mauwag ko. Kay, miingong to siya tayo na nga. Natuan ko og dagan ang iyang bukton sa akong oil. Ay, bahala na siya pangaturo eh. Ha? Oo, si bahala lang magtututo siya ko. Panguyabigo na siya ha, panguyabigo. Panguyaban yun? Oo. Kay karon nga nakakita niya siya sa imo no, dong do. Ha? Nga nakasiguro ko nga, anya, magsige na siya. Kwan, kanang huna-huna nimo, nya. Kaha tayo? Oo, lagi. Pero, doon na naman na siya uyab tayo. Sisi mo. Niya ang taxi nga atong sakyan ay. Mihuno ng taxi tao na ning lodge ay. Tana day, naog na taday. Daon niya. Sige lang tag-check-in, ani. Unya, di ko matagbaw ni mo kay dali kay kang magkausan. Mao na ipagkaingnon day. Nga mahal man kay ikaw. Mao nang dali na kay ko magkausan tao na. Hindi ko ano to. Tana. Ano, kagawason magaling ako day. Di uy. Tapos taxi. Kapoy ni mo. Tapos taxi. Tara na yun. Si Bukang iyang ko anday ang ngit na itibuok pa kay day. Anak, maayo. Makagig anak ko kay itibuok. Ay, kapag kay mo. Kana day kana. Hapyo. Unsa man yung basa? Nay! Stiha gid na ipawag kay ayon nimo ay kalagot gid kay gihapi ani gigawasan na ka. Ni mo'y lami si Moha ka oy. Dong, padayon pata. Wa pagay ko magawas. Sige na ma. Uy. Di na madali eh. Sa? Tanawa ko na. Nitanaw na sa kong lubot. Tanawa. Ina. Nitiko ko. Bayaan ang imo. Iduko naman. Uy! Gay ayo. Magbuwag ta oy. Magbuwag ta si mo. Sipin. Opa, Sipin, di ka matagbaw kung magmus imong uyab nga sisi mo. Unya nga naman ako eh. Dali kay magkausang tawhana oy. Wa ba gani ko? Misuka na ding iya ha. Unya, kahuman na ba mamatay dayon? Mutiko ko dayon. Uy, kapait anak buwagin na uy. Ako na bitong gibuwagan. Mangita kong lain day uy. Og doon ako'y naibgan day. Pero da uy, di lang makamaong manguyab uy. Sigihan ra ko niyag pamuso. Kisa man ang tawa na day uy. Si Mario. Unsa? Si Mario? Namuso man sada siya nako, day. Super, baka dako ang gidakon sa iya, day. Uy, dako. Gusto kong mauyab na siya, day. Naibog lagi ko anang Mario. Ha? Usa? Pagtuon ko sa payag-payag nila ni Sipin sa ibabaw? Ay, oo, lagi bay. Patuon ka sa payag ni ng Kristiya. Kay doon ako na babae nga gusto makikila-ila ni mo. Unsa? Hindi ay, mauwa ko eh. Suod ba kayo na silang Sipin? Ay, atoa lang lagi. Sige na bay. Aron makatilaw na kaglangit. Saan ka naya ni mo eh? Hindi ay. Uwam tabay eh. Ay, sige. At tuon ako na sa tisya.
Bahala na niya eh. Uy, wala. Disipin. Ikaw naning niasod sa payak lagi. Uy, kanipis ko na sinina ng imong gisulob. Nya, wala. Okay, brag, panti. Nahibaw kong naibog ka na ako, Mario. Oh, Pin. Og parehas ta. Naibog sab ko nimo. Pin. Imo, gigakusog diyagan. Ikaw ka mo. Ibaw ka nga. Ibaw ko nga. Naibog. Naibog di ka na ako. Mangita ka na dayon. Wala ko gipahita. Ako og taam. Makatilaw na gyud ko personal lagi nani. O bago mo tayo mo. Yakan ko ni imo iposing sa nako ha. Sa kanto nga kini. Kaot. Inay lang, uy. Sige. Nakatilaw na gid kog langit nga dili long distance. Tagbawan akong si Pinoy. Hasta siya tagbawasan ako kaya namang dugay mo ko nagawasan sa akong gana. Ang sa iyang gusto. Sa tabo na mo, nagkauyab ning duha. Nakauyab na gyud ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Tapos din doon, ginaingon, dili kidi ay maayo nga manaway ka, lagot ka sa mga tao nga kusog mga bit. Kaya doon na sa day panahon nga ikaw ay matintal sa pagpangabit, mao kini nitabo sa akong kinabuhi. Na dili gyud nako mahimo nga may kalimtan. Unsa? Ang imong maguwang nangabit? Udong uy, muguol karong bana sa akong maguwang. Naunsa man sa tao na maguwang imo kabutan tong iyang bana nga nangabit man siya? Mao gyud. Sa ba uy? Bugot yung maguwang nga uy. Aya ba gyud sundan ng imong maguwang ha, day? Nga mangabit sad ka? Ha? Sumak ko kada do uy. Bantay Di daw? gyud taon po ana. Ano mangabit man ko nga kapuliki na magay ko anong sagang ng imo. Grabe na gunahan ka. Kung surrender nimo uy, nya mangabit pa gyud ko. Di gyud hinuon no. Ay. Maura nang lamia, turjak ra gihapon. Salamat day. Kaya ako, di isa gyud ko mangabit ay. Dili gid day, Nelia. Uy, bailando. Ikaw mo rin niya. Nasuroy man? Ni agi ko bay kay ano naman? Bargo ka masayod sa hitabo ron sa imong manggod nga slito. Kaya naman ako manghon nga dito. Nangabit bay. Gibiyaan ang iyang asawa og mikuyog sa iyang kabit. Unsa? Kapuan ko niya. May duha ka anak sila. Nya, gibiyaan lang niya. At atong imong bayaw Kay basing maghikog to. Wala ba taon to'y trabaho? Unsa to'y ibuhi sa iyang mga anak? Nya, unsa man nagkita mo sa mong bayaw? Oo. Bida sa asawa sa kumanghod Mga nangabit na lang hinong kumanghod. Kaya wa man day siya atiman sa iyang mga anak. Way atiman sa siyang lawas. Lusyang na kayo. Unya, way kaligo. Sus, ni maho ng piot-piot. Pastilan, maong angso. Ay, di sad na maayong iya. Uy, magpahumot yun siya, permi. Sama na ko, goy. Kinahanglan na humot yun para ganahan sa kamotor siya ko ba? Humot kayo tinood, no? Ito, muna nabiliban ginako ni mo day. Kay kada oras, humot ka. Wala. Wagi bakante. Karoon lang. Mutaw, may binghan ka liyo. Niko, yun. Pamanggani ko maka... Mo ba day? Ay, timing da. Ganin na rin. Bitukar ang akong gana day. Day. Tanis kwarto day. Tsukulalap ka day. Sige. Unahon ko og didi. Dihin nagmaayo do. Niyay. Iti gilisyo. Ampi na imong kamot, babe. Lang nasa umubos na. Di ko mga bitay. Maura ning lamia. Ito na ko ni.
Double. Ko ano nang imo, te. O, dahil. Ups, up ka. Kini. Lami. Unsa? Si Bailando nga sa sinong naghilak? O lagi, uy, perting hilaka ay. Uy. Mo nga ni Asa kay gusto ko na siyang makig-inom ni mo. Kay problemado lagi. Ay, dili mo ko nang inom mo yung magtatambas problema, uy. Noong sa tao nung si Bailando, eh. Kaya unsa mo ko na yung problema, ha? Mawa na si inom? Problema gani siya kay ang iyang asawa mibahad man ko ng mangitag kabit. Uy, gibaharan siya sa iyang asawa nga mga bit. Kaya ano? Unsa may nahimong sa ni Bailando sa iyang asawa? Nga buot man mga bit ang iyang asawa? Ha? Day? Nelia? Abot lang uray, uy. May magkaibaw ko. Tinaw dito ka. Ikaw may ang gipangita. Pero dong, inom ang gani mo. Paglabi ha. Basig matiko ko na lang unya ng imo. May bao ka baya day. Hindi ko hangkob tawag inom. Abe, kanaugon ko siya. Pero, dili ko makiinom niya. Be, kanaugon ako. Sa? Mo na'y rason sa imo asawa, nga si Edith, nga mga bit siya. Kay tagsara ka nga, mugirgir niya. Bati ako na na. O lagi bay? Sukad man gud nga nataga ko sa punuan sa mangga. Naapektahan ang akong pagkalalaki. Tagsa na lang mangisog ang ako agud. Stila ni mga Ano sa higayon nga mangisog pero mapawang ra dayon. Manggar gini kaingon. Para na ko, no, dili ginamayo nga mga bit siya. Panggagilad ang taong sa babae day, ang bisyo ha. Ngilad yun sa babae. Doon na mo'y duha ka anak. Nga gagmay pag yun. Pastilan, yan ang hulgang mga bit. Sakit buhaton ako inibay sa? Aron malipay ang akong asawa? May dila magkagtudlo. Kaya nalay gamita. Ay, di man siya ganahan na uy. Kung makalugar ko, maunto ko sa inyo. May mayan ko ng imong asawa. Nga nugutaw, kung na man siya pangabit. Kung na man siya binuang. Kay nimba niya, unya, magbuhat siya ingon anak sa lawayon nga buhat. Uy, kung buhato na niya, wala siya nakuha siyang pagpunay o simba. Unsa? Nay, tuwas tiyo na ko ba? Nako, lando ba sa amo ba? Sumbong man siya nga, giaway na sad siya siyang ni Tia Edith ba, siyang asawa. Ang labay ko nung ilang mga butang sa bahay. Daghan ko nung nga buak, Noy. Ay, naunsa man tawon ni si Edith, uy. Asa mas tiyo ni mo ron? Tuwas inyo? Oh, tuwa dito. Iya kong gipanhi kay pagtuon ka sa mua. Kay sulti siya nimo. Paabot ra ba to siya nimo sa bahay, Noy? Sige, tana. At tuon tas bailando. Ano ba? Mauna bay. Manggabit yung guno siya. Bahala ako sipat yun. Stella ni mamulgag kabit-kabit eh. Nakita ba gani may gapos si Bahan? Unsam tanong asawa ni mo eh. Sige padoor sa bahay sa Ginoo. Magunaw na siya og kabit. Binuang ni mo. Stella na ba yan? Tuwa siya, bay ikaw. Kasi mapatuusan ni mo. Yung bagay siya bay nga dili mga bit. Sige. Sige na bay. Sige, dini ka lang ha. Kaya tuon ko na yung mga asawa dito sa inyo. Dini ka. Uy, la. Da Edith? Uy, naghubo ka mangod sa ako atubangan. Ay, day, ayaw eh. Day, Edith? Oh. Sublig. Totoo kining lawas ko din do. Di ba bus o kung bikot pa kaayo di ba? Uy, lami pa kaya ka, uy. Sayang kining lawas nga di mga bit, uy. Usa kay ni amang ka. Ikaw dali akong kabit andang dindo. Edith, ayaw taon, dit. Lami arapan ni mo, ayaw taon. Ang imong duha kamiyaw, utuga pa ano, eh. Ay, huwag ang imong ubos, takong pa kayo. Dili sama sa kuwas na. Ako na nagnganga. Dindo. Tapawa ko karon. Sige na. Dali. Tama ka na. Higya ka sa kama. Dati ka na. Hindi ako nita.
Kini sa akong pangita. Pinahumot ay. Tuskig sa kayo. Ay, udit ha. Det, oh. Oh, det. Det. Agoy. Okay. Kau si imo. Okay. Balik. Tuskig ko yan ang pag-uwi. Kung mauto makasulas no atong Palamay Drama Compilation Part 119 o hinaot nga nalingaw mo makasulas no sa ato ang gina-upload nga Palamay Drama. O gusto na ko magpasalamat no katong tanan nga comments ako. Salamat jud kaayo nga isa jud na napil jud sa atong pag-intro vlog no. Ug tanan po na ako mga listeners, daghan jud salamat sa inyo sa yung kanunay nga pagpaminaw sa atong Palamay Drama. O ako i-shout out no, pag-usap katong tanan ga comments ako atong i-shout out no. Shout out nako si Jude Plistico. Shout out mo dia Jude Plistico, si Oscar Abedog, shout out po nako. Shout out po nako si Delsam 99 da sa Hong Kong. Shout out mo dia Delsam 99, si Mario Libre, shout out po. Si Marlon Royo da sa Bayabas no, shout out ya Marlon Royo. Si Virgilio Balanay, shout out po dia sa Surigao Sur. Si Gina Carmen, shout out po diha, Gina Carmen. Shout out po na ko si Cathy Bando. Si Isabel Sirna, shout out po. Si Richard Isco, shout out po na ko diha. Si Alfie Lucina, shout out mo diha. Si Labina, ug shout out po na ko si Ma'am Balbina Tapalis. Shout out mo diha sa imong pamilya na karon sa Butuan City. Si Brian Ortigal, shout out po nako. Shout out po nako si Hilin Basil. Si Cristalio, shout out po. Si Nila Dayano, shout out mo dia. Si Bobby Karel, shout out. Ako po shout out si Dennis Mural. Si Lucy Selma, shout out po. Si Judy Primo, shout out dia Judy Primo. Si Rumi Boy, shout out po dia Rumi Boy no sa imong amigo dia nga si Monsing, ulabi na sa imong uyab na si Chari, shout out mo dia. Kung mao na to mga listeners no, tanang ka-comment sa ato atong gi-shout out karon. O mag-edit na pud ta mga listeners para sa atong part 120. Maghinahinay na pud tag edit no para maka-upload na pud ta no. Atong atangin lang mga listeners no atong part 120 na nakoy na edit mga listeners, mga gamay na lang pud kulang para maabot og 1 hour. Atangin lang niyo mga listeners no kay pag makaabot na to siya isa ka oras, upload na po dayon to na to mga listeners no kay para po makabawi ta mga listeners no kay tao na po ta wala naka-upload no atong paspasan basta makaabot lang siya usa ka oras, upload na to. Og mao na to mga listeners no basta ato ang Palamay Drama Compilation Part 120 at ang atangi lang. O usbo na ko pagpasalamat jud no katong tanan nga comments ako. Salamat jud sa inyo labi na sa atong mga listeners tanan. Salamat jud sa inyo sa inyong kanunay nga pagpaminaw sa ato ang mga drama nga gina-upload no maski sa handumanan o sa Palamay Drama na jud mo ga pirmi ga paminaw no. Salamat jud sa inyo ha. O mao na to mga listeners. Usbo na ko salamat jud kaayo sa iyong pirming pagsunod ug pagpaminaw sa atong mga drama.